Moabot sa 1.5 million ka mga bata ang gilaumang matawo karong tuiga matod sa Commission on Population. Sigo ni Popcom Executive Director Juan Antonio Perez III nga ang gilaumang pagsaka sa populasyon karong tuiga konektado sa pagsakasab sa childbearing age sa katawhan. Sanglit 23 million ka mga kababayen-an nga nag-edad og 15 to 49 years old ang anaa karon sa reproductive age. Gikan sa kasamtangang 102.4 million ka populasyon sa nasod, gikatakdang mosa ka kini sa 104 million karong tuiga. Minus nga mga anak ang daw maoy gusto sa kadaghanan karon tungod sa kapobrehon matod sa Commission on Population. Dugang ni Perez nga ila sab nabantayan nga gikan 2010 hangtod 2015 adunay mga kababayen-an sab ang gusto nga minus lang ang gidaghanon sa ilang mga anak. Base sab sa datos sa Popcom nga ang mga kababayen-an gusto lang og duha ngadto sa 3 ka mga anak samtang ang kalalakin-an gusto og 3 ngadto sa 4 ka mga anak. Ug ang posibleng rason matud ni Perez mao ang kapobrehon.